Asa ka? Ha? Ano naman ko sa iwas? Sa rin niya. Sa rin mo. Ha? Tawag ko na diyan. Yung sa rin niya. Ha? Paano lang? 3 minutes lang yan. Satu, ipupingin sa terlupas. Salda. Satu, terlupas. Satu, ipupingin sa terlupas. Pila na ka minutes? Pila na? Pila. Bugay ni kanto. Ang kanto. Pilingon nato. Kung ang iyong sakit natural. Sakyan. Kasi diabetes. Sakitan na siya. Oh, tulog naman na. Satu ipupinit prioritas. Satu ipupinit prioritas. Oh, trawa. Kirog na no. Sama ni. Sama ni. Salan ni mo? Ha? Salan ni mo? Satu ipupinit prioritas salan. Satu, dua, tiga, empat, lima. Satu, dua, paana? 3 minutes na. Good pa. Paano lang? I-press lang yung ticket na sa kaya. Yan, paano yan ang trila? Tukod ko ng umag. Sakit? Sama ni? Nagkasalan ka niya? Ha? Nagkasalan ni? Nagkasalan? Ha? Sa may salaan eh? Oh, yung kanto. Sa salaan eh? Ano? Sa salaan eh? Oh. Tama na ha? Sama, nagsabot ka? Sabot ang dua? Ha? Sabot ang dua? Tama na may modili? Ha? Sige. Tama na may modili? Ha? Tama na may modili? Dili? Di ka masagot? Pagkitaan mo sa ko ka ani? Sige. Dohaan nato ni ate. Ano lang, ano lang. Okay, pagtahon na ni mo dili. Ha? Pagtahon, dili. Suko ka, suko. Suko ka. Okay. Oh. Oh. Pagtanga. Pangayog sa ilo sa Diyos Amahan. Ha? Di ka mangayog ka sa ilo? Sa Diyos Amahan? Ha? Oh. Okay. Sunod. Amahan? Amahan? Sa ilo ako. Dili na kumusulod aning lawasa. Dili na kumusulod aning lawasa. Sunod. Dili na kumusulod aning lawasa. Ha? Oh. Para hawaan ka na diyan. Ang tangan ng mga sakit, gamitan ng gamot. Gamitan ng gamot. Pagpaga. Pagpaga. Ano ka? Tanang sakit. Gentil. Pagpaga. Oh, hawaan na diyan. Okay. Waka. Okay.
Duhang kamot ganita. Duha. Makadungog lagi siya. Bukol man ni siya. Tangan na tanan. Ayura na, ayura. Hurot, hurot. Ayaw pagbata ha. Ayaw idila tayo mong mata. Bukol din siya mata. Siya kadungog. Bukol man eh. Dungog lagi. Eh, kuha na tanan dia. Ibta, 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 ibta. Ibta lang yung mong ipanglubong dia. Ibta. Tuntangan na, tuntangan. O, katong hubag kayo. Tuntangan na.